Ang taytayan sa Trans Central Highway nahulpa ang pundasyon nini tungod sa landslide. Reports John Lee Chavis, Viking. Live report. Nahulpa ang pundasyon o adunay nasigpatan nga pipila ka mga liki sa usa ka taytayan sa Cebu Trans Central Highway kun TCH ngadto sa barangay Kansamuroy lungsod sa Balamban nga namugna tungod sa sunod-sunod nga bunok sa uwan sa nakalabay nga mga adlaw. Sa kasamtangan one way lang ang gipaagian sa maong dapita o aduna nay gibutang nga mga signages tungod sa hulga sa agianan. Matud ni Kansamuroy Barangay Captain Alice Pacquiao nga sukad pa kaniadto landslide prone ng daan ang maong daan og delikadong agian hilabi na sa panahon sa ting-uwan. Gipasabot niya nga ang pagkaguba sa flood control system sa nahisgutan nga lugar mao'y nakadugang sa peligro sa pagkahugno sa yuta og erosion hilabi na adtong panahon nga nahuman ang kusog nga linog og ang grabing pag-uwan nga dina sa bagyong Tino. Subay niini ang kagamhanan sa lungsod sa Balamban mibutang na og mga road barriers. Dungan sa pahimangno ngadto sa mga motorista may kalambigitan sa risgo sa pag-agi samtang wa pa maayo ang maong dalan og samtang padayon pa ang assessment sa kagamhanan may labot sa damage niini. Mga katropa, aron mas mulig-on ang immune system pagtumar og Synthone Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa. John Lay by King, XFM News. XFM report. Eric Seras Manain. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.